Maingadlaw mga bata, karon ani ana usab kita sa atong asignatura nga ESP kon edukasyon sa pagpapakatao. Mga bata, tun-an nato karon ang mga buluhaton nga nagpakita og panagiusa sa pamilya. Ginaingon nga ikaw, ako, siya, kitang tanan membro sa usa ka pamilya. Unsaon nato pagpakita nga ang atong pamilya managiusa? Kinahanglan nga atong tun-an karon tungod kay ang panagiusa sa pamilya gikinahanglan gayon. Musa, andam na ba mo? Sige, lingkod ka mo tarong o paminaw aron inyong makatunan ang atong mga pagtulunan karon. Sige, ato ng sugdan. Unahon nato kini, sulayanta. Butangi o porma nga kasing-kasing ang mga pwede nimong himuon samtang kamo nagampo. Una, ipiyong ang mga mata. Unsa man kaha kini? Butangan kaha nato kini og kasing-kasing? Butangan. Tungod kay kinahanglan gayud nga magpiyong kita kon magampo. Ikaduha, magkaon samtang nagampo. Butangan kaha kini nato kasing-kasing? Angayan ba nga butangan nato kasing-kasing? Dili, tungod kay ang pagkaon samtang nagampo nakahatag kini og dili maayo nga kinaiya, ha? Tungod kay gikinahanglan gayud nga managhiusa kita sa pagampo, una kita magkaon. Kay ang pagampo mao kana ang pagpasalamat sa mga grasya nga gikan sa atong Ginoong Dios. Ikatulo, iduko ang ulo. Butangan ka kini nato og kasing-kasing? Butangan, tungod kay sa imong mga pag-ampo kinahanglan gayud nga iduko ang imong ulo aron dili nimo makita ang mga tawo ang anaa sa imong palibot kun makakonsentrate ka sa imong mga pag-ampo. Ikaupat, makig istorya. Angayan ka kini nga butangan nato og kasing-kasing? Dili, tungod kay ang pakig-istorya samtang nagampo naghatag kinig kabastos o pagyaga-yaga sa atong Ginoong Diyos. Tungod kay ang pagampo mauman ang pakig-istorya sa atong Ginoo. Maunga kinahanglan dili nato kinibutangan o kasing-kasing kay dili kinimaayo nga kinaiya. Ikalima, mudungan sa pag-ampo. Butangan ka nato kasing-kasing? Tama, butangan gayud tungod kay kinahanglan nga ang tibuok pamilya mudungan gayud sa pag-ampo. Okay, sige, sunod. Mga bata, nakita ninyo ang mga hulagway nga anaa karon nga akong ipakita kaninyo? Una, nakita ninyo kini? Nakita kini ninyo nga hulagway? Kini hulagway sa usa ka pamilya nga nagdungan sa pagpangaon. Nagkahiusa ang tibuok pamilya nga mangaon. Nakita ninyo? Unsa man ang inyong pagtan-aw sa maong hulagway? Ang tibuok pamilya malipayon nga nagdungan o pangaon. Malipayon ang ilang pamilya tungod kay nagdungan sila sa pagpangaon. Ikaduha, unsa man kining inyong nakita dinhi? Ang usa ka pamilya, ha? Ang usa ka pamilya nagdungan sa pag-ampo. Nagpasabot, nagkahiusa sila sa pagduol sa atong Ginoong Diyos aron daygon og pasalamatan ang Ginoong Diyos. Mao nga, ha? Makita nato nga adunay panaghiusa dinhi sa atong nakita nga hulagway. Adunay
panaghiusa ang pamilya tungod kay nagdungan man sila. Okay. Ha? Pagdungan sa pagpangaon o pagdungan sa pag-ampo, kini nga mga buluhaton nagpakita sa pagkahiusa sa usa ka pamilya. Kini nga mga buluhaton nagpakita sa pakighiusa sa usa ka pamilya. Okay. Adunay mga buluhaton nga nagpakita o panaghiusa sa pamilya. Unsa man kini? Una, nagdungan sa pagpanimba. No? Okay. Kini, nagdungan sa mga buluhaton. No? Nagdungan sa paghimo sa mga buluhaton sa panimalay. Ha? Kini, nagdungan sa pag-adto sa plaza aron sa pag-jogging. Nagdungan sa pag-ihersisyo. Sige daw? Nagdungan sa pag-ihersisyo o magdungan sa pagpanimba. Sa atong nakita dinhi mga bata sa matag hulagway, makita gayud ang panaghiusa sa tibuok pamilya. Nganuman, tungod kay kumpleto sila, no? Anaa si papa, si mama, ug ang mga anak nagdungan sa pagpanimba. Nagdungan sa pagbuhat sa mga buluhaton sa panimalay. Nagdungan sa pag-ehersisyo. Nagpasabot nga ang maong mga pamilya na nagkahiusa sa ilang mga buluhaton. Walay usaman kanila nga ni supak. Busa ang mga buluhaton nga atong gipakita dinhi, nagpakita kini sa buluhaton nga panaghiusa sa pamilya. Okay, ang pamilya kinahanglan gayud nga magkahiusa. Sa daw kato mga bata, ang pamilya kinahanglan gayud nga magkahiusa. Ngano man? Kinsa man katong magkahiusa? Magkahiusa ang matag membro niini. Kinsa man katong membro sa pamilya? Ato mao sila, papa, mama, mga anak, ate o kuya. Ang matag membro kinahanglan makighiusa gayud kung unsa ang gisulti sa ilang amahan o inahan. Tungod kay ang atong mga ginikanan, sila man ang maong mga haligi sa paatong panimalay o pamilya. Busa, ang matag usa kinahanglan gayon nga musunod. No? Makigiusa. Okay. Ngano man nga kinahanglan nato nga mahimong makipaghiusa o kinahanglan gayud nga ang tibuok pamilya magkahiusa ang matag membro. Ha? Tungod kay aron magpabiling malinawon ug malipayon ang pamilya. Maudi ay ang hinungdan. Ngano nga kinahanglan magkahiusa, walay musupak bisan usa. Ngano man aron magpabiling malinawon ug malipayon ang pamilya. Pananglitan, adunay usa ka membro nga misupak. Ha? Magmalinawon pa ba ang usa ka pamilya? Dili na, tungod kay magmahimo na unya nga lalis sa matag membro. Busa, kun ang tibuok pamilya magkahiusa, wala gayoy mamahimong away, no? Aron magpabiling malinawon ug malipayon ang pamilya, kinahanglan gayud magkahiusa ang matag pamilya. Magkahiusa
ang matag membro sa pamilya. Aron magpabiling malinawon o mali payon. Gusto ba kamo nga mahimong malinawon o malipayon ang atong pamilya? Gusto. Gusto ba mo nga mag-away si mama o si papa? Dili. Gusto nato nga ang tibuok pamilya malinawon nga nagminahalay o malipayon nga nagpuyo sa usa ka panimalay. Ang pamilya nga nagkahiusa, lig-on. Ha? Kung muingon kitag lig-on, dili magbulag si mama o si papa. No? Lig-on gayod. Dili magkabulag-bulag ang mga pamilya. Ang tibuok pamilya. Ug magmalampuson ang mga plano. No? Magmalampuson ang plano kun nagkahiusa ang matag membro sa pamilya. Ilabi na ang mga anak. Kung ang mga anak musunod o mutalima sa gusto sa ginikanan, wala gayoy anak nga dili magmalampuson. Musa kamo mga bata, dili gayud kamo musupak sa inyo mama o papa. Aron magpabiling, malinawon, malipayon o magmalampuson ang matagplano sa inyong pamilya. Ilabi na ang mga anak, magmatuman gayad o magmalampuson ang mga plano. Unsa pa? Magpabiling pirmi malipayan. Tanawan ninyong mga bata, pirmi malipayon ang pamilya nga nagkahiusa. Ang pamilya daw nga nagkahiusa, pirmi nga malipayon. O gusto ba ninyo na nga pirming malipayon ang inyong tibuok pamilya? Gusto. Walay dili gusto nga mahimong malipayon. Kung dili, kitang tanan gusto nga mahimong malipayon ang atong pamilya. Okay, tungod kay nakatuna naman nato ang mga butang nga nagpakita og panaghiusa sa pamilya, mao kini ang atong susihon. Sige daw, ani ana ang pagsusi aron atong mahibal-an kun ato bang nakatunan o ato bang nasabtan ang atong mga gibuhat o atong gitunhan. Basaha ang mga pahayag. Isulat ang letra sa saktong tubag sa inyong papel. Gitawag na namo sa inyong mama aron mangaon. Pero wala pa mahuman ang going bulilit nga imong gitan-aw sa TV. Unsa ang imong angay buhaton? A. Tiwason usa ang gitan-aw nimo una mukaon? B. Palungon usa ang TV ug mudungan sa pagkaon? C. Dili maminaw sa mama. Unsa ka ang saktong tubag di ana? Sige, sunod. Gigutom ka na kaayo apan kinahanglan pa ninyong mag-ampo sa dili pamukaon. Unsa ang angay nimong buhaton? A. Mukaon na samtang nag-ampo pa? B. Hulaton usa nga mahuman ang pag-ampo una mukaon? C. Kasab-an si mama ug sultihan nga dili na mag-ampo. Hain ka di ana ang saktong tubag. A, B, o C. Ikatulo. Gikutom na kaayo ka ug lami ang sunaan nga giluto ni mama. Unsa imong buhaton? A, maguna-una nakaugkaon ug hotdon tanan ang sunaan. B, kusgon ang pag-usa. C, hulaton nimo ang imong
sulat no nimo nga maghukad si Mama aron dungan mong mangaon tanan. Hait ka ang saktong tubag. Okay, ikaupat nga pangutana. Manuroy ang inyong tibuok pamilya sa park samtang nagdula mo sa imong higala. Unsa ang imong buhaton? A. Magpadayon og dula og pili mo uban. B. Muundang og dula aron mag-iris og mauban. C. Pahulaton ang imong papa og mama kanus a mo mahuman. Nain ka ang saktong tubag? A, B o C? Ikalimang pangutana. Sayungan ni matas ang imong pamilya. Aron mo simba. Katulugon pa ka samtang gi papukaw ka sa imong mama. Unsa ang imong buhaton? A. Mupadayon sa pagtulog ug dili mo simba. B. Maghila kay katulugon pa ka. C. Abtik nga mubangon ug musimba. Hayt ka ha. Niini ang saktong tubag. Isulat ang inyong mga tubag sa inyong papel. Okay, nakatuna na nato ang mga buluhaton nga nagpakita sa pagigiusa sa atong pamilya. Angay natong hinumduman nga ang pamilya kinahanglan gayud nga magkahiusa. Kinsa man katong magkahiusa? Magkahiusa ang matag membro niini. Kinsa gani katong mga membro sa atong pamilya? Si mama, si papa, ug ang mga anak nga si ate ug si kuya. Aron magpabiling malinawon ug malipayon ang pamilya, kinahanglan nga magkahiusa. Walay musupak, no? Musunod gayud sa mama ug papa. Ang pamilya daw nga nagkahiusa, ligon ug magmalampuson ang mga plano. Ilabi na ang mga anak. Mahimong malampuson sila sa ilang mga pag-eskwela kay wala man sila misupak sa ilang mga ginikanan. Unsa pa ang angay natong mahinumduman o ibutang sa atong una-una nga magpabiling pirmi malipayan ang pamilya kun nagkahiusa. Okay. Sige na, ato nang butangan og saktong tubag ang atong mga pagsusi. Una, gitawag na mo sa inyong mama aron mangaon pero wala pa mahuman ang gawin bulidit nga salida nga imong gitanaw sa TV. Unsa ang imong angay buhaton? Tiwason sa pagtanaw ang TV? B. Padungon ang TV ug mudungan sa pagkaon? C. Dili maminaw sa imong mama. Unsa man ang saktong tubag? Ang saktong tubag kay letrang B. Angayan gayud nga palungon usa ang TV ug magdungan sa pagpanganuman aron ipakita ang pakigiusa sa mga buluhaton o pakigiusa sa pamilya, no? Aron mapakita nato ang pakipagiusa sa atong pamilya, kinahanglan nga buhaton nato, no? Unsa gani ang imong buhaton? Palungon usa ang TV ug mudungan sa pagkaon. Ikaduha, gigutom na ka kaayo apan kinahanglan nga kinahanglan pa ninyong mag-ampo sa dili pa mukaon. Unsay angay ni mong buhaton? A. Mukaon na samtang nag-ampo pa. B. Pulaton usa ang mga nga mahuman sa pag-ampo una mukaon. C. Kasabaan si mama o sultihan nga dili na mag-ampo. Hain man ang saktong tubag. Letrang B. Nga naman, kay ang nakasulat sa letrang B, ulaton usa nga mahuman ang pag-ampo una mo kaon. Ikatulo, gigutom na kaayo ka ug lami kayo ang sudan nga giluto ni mama. Unsa ang imong buhaton? A. Mag-una-una sa pagkaon ug hutdon tanan.
B. Kusgun ang pag-usap. C. Hulaton ni mo nga maghukad si mama arundungan mong mga untanan. Ang saktong tubag kay letter C. Nga naman, kinahanglan gayud nga imong hulaton ang paghukad ni mama aron kamong tanan magdungan sa pagpangaon. Kay ang pagdungan sa pagpangaon nagpakita kini nga naghiusa, no? Na hiusa ang inyong nagkahiusa ang inyong pamilya. Musa ang saktong tubag kay letrang C. Manuroy ang inyong tibuok pamilya sa park samtang nagdula mo sa inyong higala. Unsa imong buhaton? A. Magpadayon og dula og dili muban. B. Muundang og dula aron mag-ilis og muuban. C. Pahulaton ang imong mama og papa kanus amo mahuman. Ang saktong tubag kay letrang B. Muundang dayon sa pagdula aron makipaghiusa sa inyong pamilya nga manuroy. O, diba? Manuroy. Next, ikalima. Sayungan ni matas ang imong pamilya aron manimusimba. Katulugon pa ka samtang gipukaw ka sa imong mama. Unsa imong buhaton? A. Magpadayon sa pagkatulog o dili mo simba. B. Maghilak kay katulugon pa. C. Abtik nga bubangon o musimba. Ang saktong tubag, letrang C. Nga naman, tungod kay kinahanglan gayud nga makigiusa ka sa pagsimba busa. Abtik din ka nga mubangon o musimba. Bisan pa og katulugon ka, imo gayud kining batukan aron makauban ka o nakigiusa ka sa imong pamilya sa pagsimba. O nasabtan na nato, ato nang natubag ang mga buluhaton ug sa atong mga buluhaton ato gayong nasabtan nga kinahanglan gayud nga makigiusa kita sa atong pamilya sa tanang mga buluhaton. Usa, nakatuna na nato ang mga buluhaton nga nagpakita sa panaghiusa sa pamilya. Unsa gani kadto? Una, magdungan sa pagkaon. Ikaduha, magdungan sa pag-ampo. Ikatulo, magdungan sa pagpanimba. Ikaupat, magdungan sa pagpanuroy. Ikalima, daghan pa, magdungan sa pagbuhat sa mga buluhaton, no? Magdungan sa pagbuhat sa mga buluhaton aron atong ipakita sa atong pamilya nga kitang tanan nagkahiusa ug managkauban sa pag buhat sa mga buluhaton. Unsa pa? Makita nga mahimong ligkon kung kitang tanan o ang tanang membro sa pamilya managhiusa. Unsa gani ito ang daotang bunga kung dili magkahiusa ang pamilya? Magmalipayon ba? Dili. Mahimong samok o magsigig away ang pamilya nga wala magkahiusa. Ug karon kay nasabtan naman nato, hinauton ta ang atong mga natunan karon inyo kining ibutang sa una-una o kasing-kasing aron ang atong pamilya permi magkahiusa, permeng mali payon, permeng malam puson uglig. Maulang kato. Bye-bye.